Maayong adlaw. Kamusta? Kini nga pagtulunan mahitungod sa pag-ila ug paggrupo sa solid nga butang base sa kolor, porma, gidakon, grano, lami ug baho. Ang solid nga mga butang nagkalain-lain ang iyang kolor, sama sa pula, dalag, asul, brown o dagtong ug uban pang mga kolor. Ang mga solid nga butang adunay nagkalain-laing porma sama sa kwadrado o square, lingin o circle, sinugang o triangle. Rektangulo o rectangle, oblong, pormang bituon o star shape. Pormang kasing-kasing o heart shape ug uban pang mga porma. Aduna usab kini nagkalain-laing gidakon sama sa gamay ug dako, taas ug mubo. Kung imong hikapon, adunay hamis ug gaspang nga grano. Adunay solid nga mga butang na diin adunay baho ug walay baho. Adunay mga solid nga diin matilawan nimo nga adunay lami kay kini pwede makaon.